Usa sa mga nindot nga punto nga atong makuha karon sa atong mga pagbasa og sa ebanghelyo, kaning niingon si Kristo, dawata ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Unsa may meaning ani? Ha? Yan man kong tutok-tutukan. Ang meaning ani, kung dili ta magpasaylo ay maimpirno gitang tanan. Kay kung doon na tayo sala nga di pasayloon, di man sad mapasaylo dito, di maimpirno. Mao na kining divine mercy, ang Diyos nung kaluoy, mauni ang atong gikinahanglan aron ta makapasaylo. Kinsa may pasayloon, ang wa makasala o ang nakasala? Kusga. O kana. Lingiyay mong tupad, inanakay sa wa. Mangutan abay mong tupad, inanakay sa o wa. Wa mulingi ang mga sadan. Sa ato pa, ang nakasala maoy hatagan sa Diyos nung kaluoy aron atong pasayloon. Panalitan, ang imong asawa nangabit. Ikaw ba na unsa may imong bation sa imong asawa, kasuko o kaluoy? Kusga ba na? Suko. Ang masuko gani ka, dili nimo pasayloon. Ang imong asawa maimpierno, ikaw sad maimpierno. Og baliho nato, ang bana maoy nangabit. Unsa may bation ninyo mga asawa? Masuko, maluoy? Haloy. Abi kay nakabantay naman. Yay, impierno tani. Maluoy na. Storyahe. Kanindot, maluoy. Aron, imong mapasaylo ang imong bana. Ang sa may mahitabo, ikaw, din aka maimpirno, kaya ni pasaylo man ka. Pero ang imong bana, waman muhunong og pangabit, maimpirno siya. Pero siya rin maimpirno. Kuyog sad sa iyang kabit tingali. Pero ikaw, ni pasaylo man ka, din aka maimpirno. Nya karon ang imong bana, nangayo magpasaylo nimo. Nga nagbasol man. Ang sama to siya, malangit, maimpierno. O niya, kay sige mong yapong adtos kabit. Malangit, maimpierno. Malangit. Kay ni adto man siya, aron tudloan ang iyang kabit unsaon pagpasaylo. Ana siya. Pasaylo ay lang ba? Mauna, kanindot unta kung magpasaylo ay. Unsa may mahitabo kung magpasayloay na ta, magkaluy-anay na ta, kay pulos-pulos man kita mga buangon, magkahiusa. Matod pa sa unang pagbasa, ang mga magtotoo, ang unang mga magtotoo, nahiusa sila, wala nilay nag-angkon nga ako'y mo'y tag-iya sa akong mga butang. Unsa may ilang gibuhat, ilang gipamaligya ang ilang mga kabtangan, ug ang halin gihatag ngadto sa mga apostoles, ug ilang gibahin-bahin sigon sa mga panginahanglan sa usag-usa. Tanawa ug mawa ning Dios nung kaluoy kining pagpasayloay. Unsa may resulta, mag-inangkunay na ta, magsigi na tag-ilog hantod magpinatyanay, hangtod maggubat na ta. Mao nay nahitabo ros kalibutan, naggubat na, nagpinatyanay na, kay wa na may pagpasayloay, wa na may pagkaluy-anay. Wa may usa nato nga wa mangandoy magkahiusa ta. Pulos kita nangandoy, pero mga ambisyo na ganita nga ako'y tag-iya ani, nya kinahanglan gyud ako gyud mo'y bahandianon, ako gyud dunay kwartang daghan, ako gyud dunay alahas nga daghan, kay ako gyud ning ipagarbo sa kalibutan nga purting nindutas ako mga lusok sa akong mga alahas, tag-ana kadagkoon ang kwintas, purting bugata maglakaw magduko na, kay
Nibitay na diri pertimbog ata kay kada lusok tag 1 million. Na may uban ningon ana. Ari nga responsiras ana nga ri ang nakakuyaw ra ba ang nagsulob pari. Tanawon mura nag drug lord. Kana mag-away na tadiha, maggubat na tadiha. Pero magkaloy anay nya di ta mangangkon nga naatay ato ang tag-iya ang Ginoo, di kita mag-away. Pagkanindot puy-an sa kalibutan. Nya karon, sugod karon, unsa may buhaton? Kinahanglan, maluoy na kita. Matod pa sa atong kuan kaning tubag sa Salmo, sa tubag na to? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Kaning gugma o kaluoy magkuyog man na muna sa atong first stanza nagsigig balik-balik ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Kana bang kaluoy nga way limit muna bitaw sugod karon kamong mga ginikanan ikakita ninyo sa inyong anak nga tapulan kayo nga adik kay ng cellphone sige lang tanaw ng cellphone, magsigig TikTok, magsigig games, niya tapulan kay istanan, niya dako kay kaon, bugo rabag pa eskwelahon. Ayaw nagyog yaw-yawi ha, ayaw nagyog mong kasuko, unsa may imong bation, kaluoy sa akong anak, padong nas impierno. Okay, ang katapulan, ang ka-adik, ang pagka kaning sana pagka-selfish ba, makapa-impierno man gid na. Di ba? So, kaluoy, muna si Kristo naluoy nato, ni anhi gid siya, aron magpakamatay, niya kay wa man kayo ma-emphasize, pagka 1931, nagpakita siya sa usa ka mystic nga madre, si Sister Faustina, aron maoy musugod pagsangyaw, nga ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan gitawag og Ocean of Mercy. Muna ang gibutang diha sa picture kay mao man nakita ni Sister Faustina na dihay Jesus. Unsa na gibutang diha sa ubos? I trust in you. Wa man sa demoy kalibutan. Aliliaw niya na ninyo na kaning istampa ba? Muna diha Jesus, I trust in you. Nganong ni trust man ta niya, nganong ni salig man ta tungod kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Nya mo sad nay atong i-share matud pa ni Sister Faustina, matud pa ni Hesus, pagdebosyon mo sa akong kaluoy, sige mog sultian ng Jesus, I trust in you. Unya himua pod ninyo ang pagkamaluluyon ngadto sa inyong isig katao. Ayaw gyud sila higugmaa or ayaw hunungi paghigugma, sige higyog higugma. Sayon ba ni o lisod? Sakit ba ni o malipayon ka? Masakitan ta primero. Masakitan, inigpasaylo nimo anang imong banang nangabit, sakit. Inigpasaylo nimo anang imong anak nga buangon kay tanan, sakitan ka kay magpadayon man na sa siyang kabuang. Pero matod pa ni San Pablo diri sa San Pedro diri sa ato ikaduhang pagbasa, ang pagtuo nato nga adunay langit, ang pagtuo nato nga adunay gitaganang kalipay nga way katapusan, mao ni maghatag nato kalipay dinhi sa yuta. Apan sa dili pa moabot ang maong kalipay, sakiton tag maayo. Sulayan ang atong pagtuo aron maklaro gyud kon tinuod batang mitoo. Kay kana gani kunong bulawan, sulayan man nagkalayo aron mo mulutaw gyud ang iyang pagkatinuod nga bulawan. Ang ato sang pagtuo nga labaw pas bulawan kay moabot manig langit, sulayan sad. Muna sugod karon gamita gyud ang divine mercy. Ako bitaw kana magtan-aw ko anang nga na bang mga makasasala kayo ba nga nasa atong katilingban, manimbara ba ng uban? Unsa mang salaa, kanang pagkakusog mangangkon anang dili ilang lugar.
kanang karsada. Kanang karsada ba nga parkingan? Wa ba mo kakita na? Kana bang karsada nga anha isikit ang ilang koral sa balay, nya maghimo pag yung tindahan. Wa mo kakita na? Luoy kay na sila kay mga impiernohono na. Muna ikakita na ko ana, mingon dayon ko Ginoo, niya na say impiernohonon. Kana bang anha maghugas sa ilang sakyanan niya, negosyo ra ba kanang hulog-hulugan niya, magsigpasirit ana na ang limpyo motor, limpyo sakyanan niya, ang muagi mahapos nga in town niya, moingon dayon pasagdi ko kay negosyo ni, panginabuhi ni, impiernohono na in town na sila. Kay wa gyud magpakabana sa publiko. Kabantay man na? Sige, lingi mong tupad na dili ka impiernohonon. Di ka no, lingi ba? Wa ka magsiging parking ana mga agianan. Wa na nimo ang kuna ang karsada nga publiko, nya imong himuong pribado, imo pang tabon-tabunan imong sakyanan. Anha pagyud diha maglingkod, magdapag kananan, anha pabangaon sa karsada. Luoy no, mga impiernohonon. Kana bang gitawag mo na silag mga kawatan sa udton tutok. Ang sama ng kawatan sa udton tutok, kana bang gikawat nila ang lugar nga para sa tanan, nga ilang gipersonal at tubangan sa tanan nga maoy angayan nga mogamit ni ana. Sama ng karsada, agianan gina kay public man na, ana, di man na private road, di man na imo rang karsada, public man na, nya imong parkingan, gikawat nimo ang maong luna, mahal ra ba kayo ng per square meter, labi na gyud simentado, tagpila naman roy rate ani dining atong per square meter, dini nanas mga 6,000 ngadto 10,000. Unya napaginas daplisdan, unsa na jud kanang karsada no, magi simento yun, paminaw ko 20,000 per square meter siguro ana. Nya imong kawaton ang pila ka square meter, nya masuko pag yung kag pabalhinon, mao nang obstruction na kaayo, lisod na kaayo ilak idagandagan kay mga kahit na ta. Wa kay batasan, kawatan ka. Pero unsa itong buhaton? Maluoy ta, kay way kawatan nga malangit basta di maghinulsol, maimpierno gyud. So kaluoy. Di ba? Anong suko naman kay mugnaong nako? Naluoy ganita. Sige lang, papadayo na lang na sila diha. Pero kamusan mo natungnan, nakaingon sad mo nga ako na lang sad ni siyang ibalhin. Haguan ko nigbalhin ang akong sakyanan kay haron malangit sad ko. O di mo na nang balhinon, kita imong silingan nga porti nimong hago og balhin sa imong sakyanan, imbis inyong sala imo datong gibutangan og mga lingkuranan, imo nang gihabwa kay imong sakyanan didto na nimo giparking sa inyong sala, kay wa man kay parkingan nya mao ra may dako-dako nga space ana. Di malipay na imong silingan, hala ang ilang sakyanan ni suod silang balay sa mao nay angay kay private man adiha. Adto gina sa inyong sala, dili nga riskarsada, di ba? Or og di ka sa inyong sala, makita kag parkingan nga lahi. Nihisgot lang ko anay tungod kay kani manggong kahakog mao ni hinungdang namatay si Hesus, dili musugot ang mga Hudiyo nga dunay muilis sa ilang gahom o sa ilang authority, kay ilang giangkon nga sila ra gyud maoy authority. Ang mga pari o ang mga leaders sa mga Hudiyo motong gipatay nila sa Kristo nga ning suap nagmaayo daghan ang naminaw niya. Kining atong gihimo dinhing slat-slat, gitagaan gitag opportunity nga mahimong tinuod nga mga community sa gugma, sa kaluoy ug sa pagpasayloay. Muna ipanghinaot nato nga mapuy-an ni nato labi na gyud sa atong lain-laing activities kinabuhi sa mapanahon sa eleksyon. Atong puy-an ang paghigugmaay, ang pagpasayloay ug ang pagkaluy-anay. Manindog ta.